Kapolisan blanco pa sa posibleng responsable sa nahitabong pagpanglungkab sa City Prosecutor's Office o sa Parole and Probation Office sa Lapu-Lapu City. Siluan meron din sa report. Padayon karong gisubay sa mga investigador sa Police Station 3 ang record sa mga bag-uhay lang nakalaya nga mga akusado sa pagpangawat nga nagpuyo haduol sa City Hall. Gitandi sa mga investigador ang nahitabong insidente sa pagpanglungkab sa City Health Office ug sa Parole and Probation Office diin parehong sa mga bintana sa CR sa duha ka mga opisina miagi ang mga responsable. Pareho usab nga gipangguba ang mga doorknob sa City Health Office ug sa City Prosecutor's Office busa posibleng susama ra ang suspect. Nagimutag effort na to sa pag-backtrack sa mga personalities nga katong mga kawatan gyud nga mga kuan gina-profiling gyud namo kay maglisod man gud ta og indik anak nila kay wala man gyud tay lig-on gyud nga ebidensya nga maduot gyud nato sila. Apan giangkon sa mga investigador nga dakong yawi unta sa daling pagtumbok sa identity sa mga suspect kung may CCTV footage nga na-record. Samtang ang scene of the crime operatives nakahipos og ubay-ubay nga mga leads, gawas sa mga latent prints. May nakuha usab sila nga lama sa laway sa botelya sa soft drink sulod sa City Prosecutor's Office nga gituhuang giinom sa usa sa mga suspects. May nakuha usab nga latent prints sa CR sa Parole and Probation Officer diin gituhuang miagi ang mga suspect ug may nakuha usab nga mga ginamit ng mga gloves. Ang naasoy mga ebidensya giduso na sa Regional Crime Laboratory aron maeksamin ug matandi sa DNA sa madakpang mga suspitsado. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.